Pila kayong kaglutom. Wen, Ilutom adi tilapit ilutom ko pa. wen, bakit? Aguray lang. Sir Shadom Sir Shadom. King ka nagluton ta masapatay nga mangan. Wen ka dayan ka mga daw na malakpak ko. Na? Tamataktak ka pa'y ngagbuy-buyan. Naapo. Wen, ay naapo, malakpak ko. Patay ka pa'y lang ngagbuy-buya. Manamanak ka pa'y nga tibibuyam niya. Na, taday taman tibibuyam. Pamparam-pam, pam, pamparam-pam, pam, param-pam, pam, param-pam-pam, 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 pamparam-pam-pam, pamparam-pam-pam, tarupam. Kaunsa? Gising, ano mo kami yung gaman yan, di pa gulan na. Lakay, tulungan nakman di tibeet. Lakay. Ay na apo. Nga mga tatikukuan na day nga tao kayak pa'y lang lumanakay. Ay na. Naday tagantib ubraan. Feeling mo, ada ka tibir house. Ay, apo day tinga. Kis ti bulong mo, atala ti kukaam. Utog. Sumulanggay mga mo dengdeng ti bagbaga. Gure ka man. Lakay. Ay,